nato makita ang tinuod nga tao ba kay tungod wala nato giuna og pakipagrelasyon sa Ginoo. So kung gusto ka nga matarong ang imong pakipagrelasyon, mulungtad ang inyong relasyon nga kauban ang Ginoo, unahon sa nato og pangita ang Ginoo sa atong kasing-kasing para mahatag pod sa Ginoo sa atoa ang the best nga tao para sa atoa diri sa kalibutan. Yes, kay ang Ginoo mohatag gina siya tao nga maghigugma sa imuha og tinud-anay. Yes, ingana ang Ginoo ka maayo, tagaan kaniya og tao nga higugmaon ka nga sama sa iyang paghigugma sa imuha. Ingana ang Ginoo. So kailangan mo nang pinaka-importante gyud ng relasyon sa Ginoo. Unahon sa natog tarong ang atong relasyon sa Ginoo bago ta makipagrelasyon. Di gyud na siya matarong og wala kay tinuod nga relasyon sa Ginoo. Bisan unsa pa nimog pangita dinaa. Bisan unsa pa, bisan asa pa ka mangita, kung dili na gikan sa Ginoo, wala gyud na siya. So kailangan pangayuon nato na sa Ginoo para ihatag na sa atoa.